Ikanapulog-tulo nga Domingo sulod sa tuig. Sulod sa atong ebanghelyo na ining Domingo ha, gisaysay ang tulo ka mga pagtawag. O kini sila nagulagway lang sa unsay gisukot na Jesus, gikan sa matag usa kanila nga buot mosunod kaniya. Ang matag tubag nang inahanglan gayud og pagbiya og pagsalikway sa tanan. Dili mahimo nga ang kasiguruan diha sa mga butang lumalabay, maoy atong buhatong sukaranan sa atong pagtuo. Nimo sali kita diha sa patayng kagahapon. Lagmit mahanaw kita uban kanila. Kinahanglan ipunting ta ang atong mga mata ni anang dalan nga anaa sa unahan. Usa ka pagulagway ang maglangkob ni ining tanan. O kini mao ang dalan nga gipalaktan ni Jesus sa iyang mga sumusunod. Kinahanglan magalakaw kita diha sa presensya ni Jesus. Unya, makaplaganta ang kinabuhi tungod kinanguluman kanato ang Espiritu Santo. Ato kining pamalandungan. Sa makadaghan ang Ginoo nagtawag kanimo. Nakabantay ug nakaalinggat ka ba sa iyang pagtawag kanimo? Alang sa unsa ka man gitawag niya, sa imong kinabuhi karon, hanggang Kristo bangadalan ang imong gilaktan. Mga igsoon, palihog manindog alang sa pagsugod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga binati ko mga igsoon diyan ni Kristo, kining atong pagsaulog sa santos nga misa, mahimong makahuluganon kung kita andam nga mudawat
sa atong pagkamasalaypon ug mangayo og pasaylo sa atong langitnong Amahan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakat sila diya sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit, ug bantayi kami diya sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Ang Ginoo miingon kang Elias, dihugi si Eliseo, anak ni Safat nga taga-albi mo miula, aron mahimong propeta ilis kanimo. Busa mibiya si Elias gikan didto, ug nakaplagan niya si Eliseo, ang anak ni Safat, nga nagdaro ginamit ang napulog duha ka baka, ug diha siya sa ikanapulog duha. Miagi si Elias kaniya, ug gisulob ni Elias ngadto kang Eliseo ang iyang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka, ug migukod siya kang Elias ug mingon, pahalo ka una ako sa akong amahan ug sa akong inahan, ug unya musunod ako kanimo. Ug si Elias mingon kang Eliseo, lakaw kay wala ko ikaw didi. Ug mibalik siya ug gikuha niya ang mga baka, ug giihaw ug giluto niya kini, ug mauiyang gisugnod ang mga yogo, ug iya kining gipakaon sa katawhan. Unya misunod siya kang Elias, ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Bantay ako, Diyos, kay nagadangup ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw mao ang akong swerte. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun ana siya sa akong tuo, wala ko ikahadlukan. Bus
Sa nga akong kasing-kasing nalipay, ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan akong kalag didto sa kahiladman. Niitugot mo nga imong buutang alagad madunot. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi. Sa kapuno sa mga kasadya, diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kita kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Apan kamo mga igsoon gitawag aron makabaton og kagawasan. Apan ayaw himua ang inyong kagawasan nga pasangil aron maghari kanyo ang lawasnong pangandoy. Hinunua pag-alagaray kamo uban ang gugma. Kaya ang tibuok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Apan kon kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot pagkalaglag. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kay ang mga tinguha sa tawhanong kinaiya supak sa mga tinguha sa Espiritu ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mo'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilaom sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Balaanon taong santos sa Ebanghelyo palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, miukom siya pagadto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya, ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami mga mag-ulan ug kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi ug gibadlong sila. Ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Ug miingon ang tao, Sir, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios. Unya, may laing tao nga miingon, Sir, musunod ako kanimo, apan tuguti una ako, pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus miingon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay glingi dili angay sa gingharian sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Maayong buntag kaninyong tanan. Di ako'y nabasahan nga istorya kini kunong Muslim, Kristiyano o Buddhist. Kaila ba mo Buddhist? Kaila mo? Ha? Daghan mga Buddhist na mga insik nga mga Buddhist. No. Usa ka adlaw niya na kining tulo, diya sila sa plaza ug naglalis, no? Nagdebate ba? No? Grabe gyud kainit ang ilang debate, no? Kalabot sa ilang pagtuo, kalabot sa ilahang gipangtudlo. Buntag pa, lalis na sila. Kutob ni hapon na lang. No, wa gyud sila mag-undang sa ilahang debate. Unya, kalit ko no, dihay usa ka anghel nga mitunga. Unya gibadlong sila sa anghel. Giingnan sila, "Hoy, naunsa man mong tulo nga sige mamuglalis? Ayaw mo sige away, kay dili na maayo. Hunong mo. Aron mo hunong mo nahala, sige. Hatagan ta mo kahigayunan nga mangayo og usa ka butang akong ihatag ninyo." Nya giingnan sa anghel ang Muslim, "Ikaw, igso, unsa may mong wish, unsa may mong gusto nga pangayoon?" Unya niingon man kunong Muslim ay, sige, hangyo ko nimo kung mahimo, papasa ang tanang Kristiyanos tibuok kalibutan ug malipay nako. Limanan ka na, papasa ang tanang Kristiyano. Unya miingon ang anghel, "Mao ba? Mao gina imong gusto?" "Mao gina akong gusto, malipay ko ug imo nang buhaton." Unya miingon ang anghel kuno sa Kristiyano, "Ikaw Kristiyano, unsa man po imong wish, unsa man po yung pangayoon?" Sus, miingon man kunong Kristiyano ay, "Kung ako imo pangutanon, laglaga ang tanang Muslims tibuok kalibutan ug malipay nako." Sus, kuyawa, ni maos pod siya yang gusto laglaga ang tanang Muslim. Yung anghel, "Mao ba? Mao po na imong gusto?" "Mao po na akong gusto."
Unya ag Buddhist dito, insik, kalma lang kaayo. Wa gid mo kuan ba. Unya niingon man kuno anghel, ikaw Buddhist, unsa man po imong pangayoon, unsa may imong wish? Panglingo ko nung Buddhist, wa na ko'y pangayoon. Ha? Wa kay pangayoon? Wa na. Tumana lang ng ilang gipangayo nilang duha, malipay na ko. Mga igsuon, atubangan sa mga tao nga atong ikabingkil, atubangan sa mga tao nga di na to ikasinabot, unsa may atong pangayoon sa Ginoo. Di ba niingon man ang Ginoo, iampo ninyo ang inyong mga kaaway. Kung kita na paampoon, unsa kahay atong gusto nga mahitabo para kanila. Diya sa Ebanghelyo, isaysayan ta nga si Kristo agi sa usa ka lugar nga gitawag og Samaria, samtang siya padulong didto sa Jerusalem. Ang mga Bible scholars magpasabot nato nga kining mga Samaritano o mga Hudiyo dili gyud magka sinabot. Ang mga Samaritano gagmay pa silang bata, gitudluan na sila pagdumot sa mga Hudiyo. Unya ang mga Hudiyo pod gagmay pa sila, gitudluan na sila nga masuko sa mga Samaritano. Unya gisaysayan ta nga ang Ginoo mipili nga muagi aning lugara kontras mga Hudiyo, no? Ya, normal gyud sa mga Hudiyo nga mulikay aning lugara, di gyud sila muagi. Kay daghan na nga muagi nga mga Hudiyo sa Samaria pasakitan ug dili man gani dagmalan, no? Mao nga mulikay gyud sila. Apan si Kristo mipili nga muagi adtong maong lugar. Unya gisaysayan ta nga wa man siya dawata didto. Unsay gisulti aning duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan? Ha? Lord, unsa man paulanan tanig kayo ning mga tawhana? Asa ato palaglagon taning mga tawhana? Tingani daghan sa ato dinhi maka-relate pod sa pagbati aning duha ka mga tinun-an. Kay sa pagkatinuod sa daghang higayon, kung naatay kasukan ug natay kabingkil, mangandoy mampudta sa kaalautan na anang maong tao. No? Makasabot ta mga igsuon kay tawhanon kayo kining maong pagbati, pero nasayod sadta nga kini dili maoy gusto sa Ginoo. Miuyon ba ang Ginoo sa gipangayo aning duha ka mga apostoles? Wala. Unsay gisangsay sa Ebanghelyo nato, ang Ginoo milingi o mibadlong kanila. Mga igsuon, unsa may makaingon nga ang mga tao magdinumtanay? Unsa may makapalungtad sa kagubot sa katilingban o kaha sa kalibutan? Mga igsuon, daghan nga di gyud magkasinabot hangtod sa hangtod tungod aning gitawag nato og pananglitan biases, no? Unsa man ang bias, kana bang dili maayo nga panghuna-huna nato sa laing mga tao, no? Og dili man gani maayo kana bang dautan o sayop nato nga panghuna-huna sa laing mga tao, no? A very concrete example is our bias against Muslims, no? Kitang mga Kristiyano, unya ang mga Muslim pod naapos sila'y bias against Christians, no? Unya kining bias mga igsuon, actually mao kini dakong rason nga ang mga Muslim ug mga Kristiyano sa daghang mga lugar dili pod sila magkasinabot, dili pod sila magpuyo nga malinawon, no? Ako mahinumdum ko, gamay pa ko, pag makasala ta, hadlokon tas dong ginikanan. Ingnon ta, hala, bantay ka, narabay Muslim, isud karug sako. No? Diba? No? Gagmay patagi, inana na ta pagtudlo sa ato mga ginikanan,
nga mahadlok ta sa mga Muslim, no? Pero sa pagkatinuod, mga igsuon, daghan sa ato mga igsuong Muslim mga maayo baya. Ha? Naa of course pud sa ila badlungon, parihar gud pud natong mga Kristiyano. Ha? Daghan sa ato maayo, naman po'y daghang mga Kristiyano nga dili maayo, no? May numdum lang ko mga igsuon ning usa ka igsuon akong pari, kauban akong pari nga magtutudlo dito sa Cagayan de Oro. True to life story gini, nahitabo gini siya. Samtang siya nag-drive sa among sakyanan sa seminaryo, Brad, diya sa dalan sa Cagayan de Oro, naunsa bang pagkahitabo nga diya may gamotor gauna niya, ambis nga mo brake siya, naunsa bang pagkahitabo nga dagham tayo sa ginahuna, natumba niya ang gasolinador. So ang nahitabo, naduso gid niya ang gamotor nga gauna niya. Maadyon lang gani kay wa pod ma disgrasya, nahisukamod lang, no? Nabagnos pero wa gid in taon mamatay. Natarantan ning pari, minaog siya, nagkaguliyang po mga tao kay kining mga tao basta nay madistabo, magkaguliyang man gidayon. Unya iduol tong traffic enforcer kay gitan-aw na unsa. Abi ninyo mga igsuon katong naligsan, miingon man gyud sa traffic enforcer, okay ra ko. Nimbarog siya pero dagoy mga nadaot sa motor, unya di pa murag pangos-pangos pero ingon siya, igso, okay ra ko. Sus agpari nga nakadungog, nakuyawan siya kay niingon mag-igso, lain na yang buot. Nakabantay siya nga Muslim ni, ha? Unya niingon mag-enforcer nga, usman atuning husayon, atuning kanon dahil magtitatag pulis. Ya, niingon man kuno tong Muslim nga, igso, ay na lang kami nalay mag-istorya. Sus agpari galain yang buot. Gauna-una naman siya, agoy, panapion jud ko ani ron kay gusto magkamera mag-istorya, ha? Misugot ang enforcer. Mo to nga nagpadaplin sila. Sus dito nagpari, galain na gayong buot. Ang pari niing-offer din siya dito nga, Brad, daluhon lang ta ka sa ospital. Ako lay mo gasto. Unya ato pong ipaayo na imong motor. Sus niingon man kuno Muslim nga, sigurado ka? Oh, di, willing ko. Ako willing ko nga mo gasto. Unya, yung Muslim, sige, kung mamugos ka, okay ra pug ko. Asa man kun mo dalhon? Siya ato tas Maria Reina, mao man ay hospital sa mga pari sa Cagayan de Oro. Ato tas Maria Reina, sus niingon mang Muslim nga, ayaw din ha, oy. Mahal din ha. Ato ra ta sa provincial hospital. Sus, tingang pari. Dito lang tas Maria Reina, di ayaw lagi. Kay mahal din ha. Mga madre ba ng gadaha din ha. mahal ko no. So tuod man, gidala niya dito sa provincial hospital. Dito na mura na usab agpari, no? Kay yung nauna, pimiro ganaw naman siya nga pangwartahon siya. Sus di man di ay. Kunya pag human gitambalan dito, okay ra man. Pangos-pangos. Pag human ni open nagpari nga ta, dalhon ta ka shop. Nya, miingon man ang Muslim. Sige, pero ako rin magbuot. Ha? Ano man, hindi kaila? Oh, ato ra ta sa kong amigo, kay barato ra dito. Tuod ba mga igsuon, ang nahitabo, ang nagasto sa pari, very minimal ra gyud. Libo ra kapin. Pero abi ninyo mga igsuon, dako kayo katong disgrasya o gikatabang sa pari nga mausab ang iyahang panglantaw kalabot sa mga Muslim. Mga igsuon, dili lang mga Muslim, kung dili bisan ang mga laing relihiyon, no? Nabi aslay mga maayong pagtulunan. Kita lang tingani tungod sa atong bias, di kay ta mosalig nila. Pero abi ninyo, bisan ubang mga relihiyon, daghang tang makatunan nga maayo ug subay ra pod sa mga pagtulunan ni Kristo. Niabitaw ko nabasa baguhay lang nga Buddhist parable. I don't know kung nakabasa na pod mong uban ani, pero kining Buddhist parable nagistorya ni matungod sa usa ka asawa ba dias pamilya nga kontra kay niya iyang ugangan. Nabay mga asawa din nga kontra po nila ilang ugangan, ha? Mura mag nagkaguliyang sa hilom, ha? Oh, kining maong asawa kontra kay niya iyang ugangan, maglagot jud siya. Niabot ko ng punto nga bisag mo tan-aw lang siya, makita siya, musurok na yung dugo.
Kanunay sila magbikil ba? Kanunay sila magbikil. Ang iyang buhaton mo kontrahon sa iyang ugangan. So abi nimo, unsay gibuhat niya aning babay, miadto siya sa usa ka Buddhist guro, teacher ba? Unya, pagadto na dito, unsa may mong tuyo? So gisaysay niya ang iyang problema sa iyang ugangan. Unya niingon siya, nya unsa may akong gusto mahimo nimo, akong buhaton nimo. Niingon man kung babae sa guro, teacher, guro, mahimo ba kanang mangayo ta ko nimo usa ka butang? Unsa may pangayoon? Akong gusto ba nga ni akong ugangan ako lang ning hiluan? Sus Ginoo. Oh, hiluan. Lagi. May mo bag imo kung gamag hilo? Yamingon ko ng guro, Mrs., di ko ka tambag nimo nga imo ng buhaton ba? Teacher ba ako? Pero kung maogi na imong gusto may tabo, hala, sige, tagaan ta kag hilo. Anak ko ng guro. Pero ako kang tambagan para dili ikaw may madisgrasya ba? Saman, una, inighilo nimo sa imong ugangan, ayaw kasaha. Hinahinaya. Kayo gimong kasahon na masakpan ka. Ikaw may pasanginlan kay ibawaan rawas mga silingan nga kontra mo kadto. Hinahinaya para di mahinungan nga giluan. Mura na sakit ba? O sige, akong tumano na imong kuan, tambag. O, bantay ha. Hinahinaya gyud ka na ibutang las kape o sa tsa kada adlaw gagmay lang. Na? Sige, akong tumano na imong tambag. Kunya ikaduhang tambag na ko nimo, inan sa siguro. Sugod karon ang imo ugangan ayaw nagbanggaa. Pagpakikigala niya ba, agwantahan lang god pagpakaroning nun para di ka mapasanginlan. Kay kung sige mo kaaway gyapon nya matay na simbakog iniimbestigar makitaan nga hilog yun, ikaw may ikuanon. Hinaynaya nya pag maayo niya, o sige, maayo na imong tambag guro, o sige mo nga gihatag hilo, pagkasunod ugma wa na maayo kay siya siyang ugangan, good morning, maayong buntag, ana, smile na siya. Kunya siya na mo voluntaryo nga mo timplas kape. Kay iya mapong hagbungag hilo. Ha? Oh. So dito na, ni kabuntag, siya mo timplas kape, hagbungan niya gamay hilo. Kunya tibok adlaw siya mo voluntaryo, ako ray mang laba, ako ray mga hugas ana. Adlaw ayang hinahinay niya, gamaayo siya. Sus mo tumos dili. After waray buwan, naunsa bag ugangan nga nausab man, na maayo man pud bandoy, na maayo, smiling na pud niya, unya matinahuro na pud niya. Nya kamaunang maluoy niya ba, mutapang na ay palabi di ako laba, ako na pilabaan ng uban. Natingasi siya, naunsa man tawhana nga gisgihiluan na utron man noon. Sabi ninyo, after 1 month yun, no? Nakonsensya na siya. Nag-uol na siya. Kaya pang gihiluan. Kanya na maayo naman niya. Pinangga naman siya kay siyang ugangan. Wa na siya kagwanta kadugayan. Wala niya paabtig dugay. Miadto siya, ibalik siya sa guro. Kunya, iyang gipadayag sa guro ang iyahang dakong ka pagbasol ba? Siya guro, sus, dako, agyod sa akong sala nga nahimo. No? Dako yung kayo, imagine, ang ako ugangan nga maayo man king tao, akong gihiluan. So siguro, tabangi in taong ko, nga mangayo kong pasaylo, no? Sa kay tasan, ug ini akong ugangan. Sus, mga igsuon, abi ninyo, ang guro, igo ra nga mipahiyom. Mipahiyom na siya. Siya, oy, Mrs., adyaw kabalaka. Ayaw nagkaguol. Ayaw nagkakonsensya. Ingnan siya. Abi nimo, katong gihatag nimo, dili man to hilo. Powder ato. Fake nga hilo. Ha? Lagi. Pero karon nasayod na ka. Nga kung unsay imong buhaton sa imong ugangan, mo sumbalik ra nimo.
Sa una, puro mo kasakit, puro mo kasuko, puro mo pagdinumtanay. Kay buntag pa sayo, mao na may imong gipakita niya. Pero tanawa, gasugod ka pagpakita niya og kamaayo, gibawsan ka niya sa daghan pod nga kaayo. Mga igsuon, ako lang gipaambit ninyo kay kining mga maong parabol o sambingay o kining istoryang nahitabo sa pari o sa Muslim, subay kinis pagtulunan ni Kristo. Dili gyud siya gusto nga kita magpabilin diha sa atong kasuko, pagdinumtanay, pagdinautay sa usag-usa. Let us get rid of all our biases, atong mga daotang hunahuna, sayop nga pagsabot sa usag-usa. Magsugod kita, pagpakita, og maayong pagtagad, o gugma sa mga tao nga bisan lahi sa atong pagtuo. Kay kini maoy sinugdanan sa kaayuhan, dili lang sa atong kinabuhi, kundili sa atong katilingban. Manindo kita karon alang sa kredo. Magdungan kita karon sa pagampo, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, ianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, ianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, himuon nato karon ang atong mga pangalyupo agig tipik sa atong panaw sa pagtuo, samtang nagsunod kita kang Kristo ngadto nianang walay katapusang Jerusalem, ang gisaad nga kabilin. Moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa kahiusahan o kalinaw, sulod sa simbahang Katoliko, dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa matuod nga kagawasan, tali sa nagkalain-lain mga katawhan, ug mga nasod niining kalibutana, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga dali kaayong makahimog huyang nga mga pasumangil, aron lang pag-ikyas sa mga gipangayo sa pagtuo diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kadasig diha sa pagsunod sa atong magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kaluwasan sa tanang mga matuohon nga mihalina, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. O Diyos among Amahan, ayaw kami paukon-ukuna sa among pagpanaw paingon sa imong gingharian.
Kining among mga pag-ampo alang sa uban, magligon unta kanamo diha sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, pagampo kamo ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi sa imong mga sakramento gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay naluoy siya sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako siya pagpakatawgi ka ni Maria nga Birhen,
Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanaw mihatag siya sa kanabuhi nga walay katapusan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinundumi usab Ginoo ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na silang tanan nga among gihandom karon ning santos nga misa. Dada sila sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
ato karong ipakita nga kita managsuon diyan ni Kristo. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Kamulong lamang Pamaayo.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, kini Eucharistia o pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi o magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nga ni sa kalibutan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Gipahibalo ang tanang mga lay ministers nga ang schedule sa bulan sa Hulyo ana-ana sa bulletin board sa sakristiya. Palihog lang sa pagtanaw gikan sa LLM President. Ug mga adlaw unang Lunes sa bulan sa Hulyo, adunay misa sa sementeryo sa Kuta sa may alas 5 sa hapon. Giawhag ang tanang sakop sa Couples for Christ Global, Handmaids for the Lord o Servants for the Lord sa pagtambong sa atong General Prayer Meeting karong hapon sa may alauna adto sa Barangay Hall sa Luok. Nagpahibalo Cluster Servant. Atong daygo nagpasalamatan ng Ginoo, pinaagi sa masipang pakpak. Sa makausap pa ako magpasalamat sa atong mga lay ministers, mga altar servers, atong kamadrihan, ug sa atong nindot nga choir ato silang tagaan sa masipang pakpak. Mga igsuon, ug mapuhon usa ka dakong adlaw dinhi sa atong parokya kay sa ato nang gipahibalo sa milabay nga semana ang imahin sa Black Nazarene muduaw dinhi sa atong parokya ugma puhong adlaw. So gidapit ang tanan sa pag-anhi dinhi aron mo tagbo sa Black Nazarene unya mo tambong usab sa Santos nga misa. Ang Black Nazarene gikan sa Anda kay ang Anda man karon nga parokya maoy pili gyud nga mahimong butangan sa shrine sa maong Black Nazarene sa tibuok Bohol. Ang Anda lang no ang gipili nya malipayon kita apil kay kini kabahin man sa atong diocese sa Talibon. Magagikan kining maong imahin sa Anda unya moabot dinhi sa ato mga around 8 o'clock in the morning. So around alas 8 sa buntag ugma puhon no. So pamahaw mog sayo unya manganita sa simbahan mo tagbo ta sa Nazareno, milagrosong imahin sa Nazareno alas 8 sa buntag no. Unya ang Santos nga misa isunod dayon kung mahiluna na dinhi siya sa sulod magsugod dayon ang Santos nga misa. Ang presider sa maong misa mao si Reverend Father Jesus Frederick Camacho, ang Padre Cura sa Anda nga very instrumental sa pag-abot sa maong imahin sa Black Nazarene dinhi sa atong diocese no. Unya mga igsuon inighuman sa kanang Santos nga misa isunod dayon ang vigil sa lain-laing mga pundok kay ibilin man sa dinhi kutob sa gabi kutob pa pagkasunod adlaw kanang natay assign nga mga grupo nga magbihilya unya magbantay sa imahin sa Black Nazarene dinhi sa sulod sa simbahan. So natay gi-assign nasa atong taming ako lang basahon mubo ra man pud ni aron nga ang walay taming makahibalo gihapon sila no. So mga alas 11 sa udto magsugod ang vigil, ang gi-assign ang CWL o ang Alliance of Two Hearts. Pagka alas 12 ang Josephinians o ang San Jose kutob alauna. Pagka alauna ang Sifla, ang El Shaddai, ang Reflexologist kutob alas 2. Unya pagka alas 2 Sagrado Corazon ug Bible Apostolate kutob alas 3. Pagka alas 3 ang Padre Pio, ang Catechist, ang God the Father kutob alas 4. Pagka alas 4 ang KOPC, ang PYM, ang San Pedro Calungsod ug ang PDR kutob alas 5. Pagka alas 6 nasayop na nila. Pagka alas 4 kutob alas 5 ato na lang himuon kutob alas 6 kaya ang sunod diri nga gi-assign alas 6
ang CFC, FFL, ang Lordesians o ang Knights of the Altar, kutob alas 7. Pagka alas 7, ang CCRM, ang Holy Face o ang Legion of Mary, kutob alas 8. Pagka alas 8, ang CFC Global, ang WAF o ang Social Action, kutob alas 9. Pagka alas 9, ang lay ministers o ang mga official sa atong Barangay Pastoral Council, kutob alas 10. No? So ang simbahan, mga igsoon, abierto, kutob alas 10 sa gabi. Unya, kadtong wala mga membro sa grupo, unya gustong muanhi anytime during the day, kutob 10 o'clock, pwede mo mag-ampo o muhikam sa imahin sa Black Nazarene. Okay? Unya mga igsoon, gihangyo ang tanan kung naalay mahimo, no? Kung magdala tag pluglets kanang color red o gold, red and gold combination, kay mao man kanay color sa Black Nazarene, no? Mahimong maron ya gold combination. Nasayran ako nga og mapuhon adunay alay lakad dinhi sa atong lungsod sa Hagna. So ang mga estudyante daghan sa ila papilon sa alay lakad ug ang mga trabahante. Ako lang maghangyo nga sa mga labi na gyud sa mga eskwelahan, kung mahimo bahinan sa dinyo ang mga estudyante nga moari sa simbahan aron mo tagbo ug mosimba sa imahin sa Black Nazarene. Okay? Unya mga igsuon na ay mga sobre nga inyong nadawat karon, inyo kanang sudlan sa inyong halad para sa Nazareno, no? Kini ato paghalad, love offering kay ang anda nga parokya magtukod sila og shrine gyud didto para kabutangan sa Black Nazarene. So kana atong tabang sa maong parokya ug sila usab ni pasalig nga kabahin sa maong tabang, ila usab nga igahin para sa pagtukod sa balay sa obispo ug sa mga kaparian nga masakiton ug tigulang na, no? So kana lang mga igsuon ang akong pahibalo, pagkaadlaw nga Martes ang maong imahin atong ihatod didto sa parokya sa Lunoy. Kaya ato na pud siya didto paduawon. Kita na ang muhatod, dili na ang tagaanda. So alas 7:30 sa adlaw nga Martes, mao'y atong gikan dire padulong ngadto sa parokya ni Senyor San Jose sa Lunoy. Akong gidapit ang tanan nga adunay sakyanan ug kung kamo makalugar, labi na ang mga kapunungan nga muuban kanato sa paghatod sa Nazareno ngadto sa parokya sa Lunoy. Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo.